Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tindera sa usa ka tindahan ug balot sa Digo City, gitulis ang maong krimen sa pool sa CCTV. Si Argel Relator sa detalye. CCTV nakapwesto sa counter ang tindera nining balutan sa Barangay Zone 2 Digo City alas 2 Lunes sa kadlawon. Sa dihang kalit lang mibutho ang sospek nga nakasuot og jacket ug naka-helmet. Mideklara og tulis dayon gitutukan ang tindera og .38 nga pusil. Sa kahadlok napugos ang tindera og hatag sa ilang kita ngadto sa sospek. Giling misibat ang sospek dala ang sobra 4,000 pesos nga kita sa maong balutan. Sirado pa sa karon ang maong branch sa balutan sanglit na trauma matud pa ang tindera sa hitabo. Nanawagan ang tag-iya sa maong balutan sa otoridad sa Digo City LGU nga sulbaron ang insidente sa tuli sa maong syudad sanglit apektado gayud silang mga gagmay nga negosyo. Sumala sa Digo City Police, padayon pa nilang ginaila ang sospek.